Maimbuntag sa tumaigsoon karon nga nagsunod sa itong programa dinhi sa Tanay Cable ang katinawan sa pagtong Katolik ugunat ang magsugod at ni abrihan sa mubo nga pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit ng Amahan, salamat kay Ginoo sa makausapag, hiatagan mo kami kahigayunan o panahon, lugway sa mong kinabuhi, at makapaambit Ginoo sa iyong mga pulong dinhi sa Tanay Cable. Ikapag Ginoo mga televiewers karon puntaga, nga makasabot sila sa mong ipaambit kanila, madawat nila sa dakong papausanon, ang mga pagtulunan, yung gitudlo ka na mo, pinagis sa mong balang kasulatan, yung mong gipiyal sa mong simbahan, ang simbahan katoliko. Amahan na mo, anak sa mga langit, pagdaigo ng imong alan, umabot ka na mong gingharian, matuman yung pagbuot, dinisayuta, may sa langit, ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka ng karunlawa, sailo kami sa mga sala, ngayon pasailo kami sa kasala ka na mo, dilim kami tugyan sa panulay, kundi ilwasun kami sa nagkadautan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O sa makausap pa, may buntag sa tanang televiewers din sa Tanay City. O karong kabuntagon, kuyog na to si Brad Malone Teves. Ang atong higala nga pagbihan kay nga presidente sa atong local chapter sa Catholic Faith Defenders din sa Tanay City, Negros Oriental. May buntag ka ni mo, Brad? Dan may buntag mi Brad. May buntag usab sa mga televiyos karon. May buntag sa among kong mga kaparian diya sa Tanay. O sa tanang kaparian, kapistuhan. O sa itong labi na sa itong Santo Paka. Sa itong labaw nga magagawa. O niya, Brad Malin, ang atong iskutan ron, kay taliabot na ang pista sa mga minag. Otherwise, no, na sa kumun nga Cebuano, no, kalag-kalag. Pero ang tinuod yun na nalito alang sa mga patay o fiesta sa mga santos. Sa in English, All Saints Day, November 1, niya, November 2, All Souls Day. So, una itong iskutan ka ron kay sagad sa itong maigso mga Katoliko, isa na itong makaigso ng Katoliko, wa sila kayo masayod kung unsay katarungan sa itong simbang Katoliko nga nung naghimutan niya ng kasulugan ng fiesta alang sa mga kalag. Niya, lagi po po na itong maigso ng mga dili Katoliko, nga labaw na gyud kusog pa sila mo saway ka na to ng mga atake tungod lagi kay ilang katarungan nga wa mo kuno lagi tudlos sa sulatan pero basin ko na ibinto na sa pare ng doktrina sa purgatorio pagampo ala sa mga minatay uguban pa to mga buluhaton sa adlaw sa mga patay ug kanato gibuhat bisan sa tradisyon nga mga matay na nadulat mga pagampo mga pamisa mo nang ato ni karon ni sultan kay usa ni kadako nga kasulugan nga maabot sa semana. Ako karong simanahan na kay sa uno. Oo. Pitsa uno. Pitsa dos. Oo. Karong lang simanahan. Muna nga ito niyong sukutan karon. Ubanin ninyo may son, mga televiewers din sa Tanay City, sulso sa kauras, nga itong pag-isukutan kining maong tema karon ang may tungod sa festas mga minatay o ang purgatorio. So, Brad Malin, na kay mga pangutan na ngayon ipasupot niya, pasiuna, aron sa pag-isipot na yung tema. Sa dili pa kong mutano ng Brad, kaning, may mo ba, yung isay-isay usa, una kong mutana, kay, aron mo, sayo, doon na ba tayo kapasikaran ba, doon na ba eh, una kong mutano ni mo, kung nga na kay kapahayag ba. So, mayo ang suggestion ni Brad Malin, ang iyang gusto nga, isay-isay na to ang dogma o doktrina sa purgatorio. Niya, in connection ini nga nung sa ulo ng Iglesia Katolika sa adlaw sa mga patay ng fiesta sa mga kalag. Ang atong ikapambit na nga gawas sa langit ng simperno kay kuan man ba itudlo kung saan sa Iglesia Katolika bisan sa lain mga tinuan nga pihok ay sa kasulatan o sa pinagi sa pagtudyo sa Ginoong sa mga apostol na doon na sa ito kadapit. Ang alang sa mga matarong mo ng langit. Kunya sa mga dautan sa mga kalag na ma, dili masul sa langit, yeah. Matukod sa impero, ito namatay sa silang mortal. Klaro din na kayo. Klaro na kayo. Kunya, sa Iglesia Katolika, doon ay dugma o doktrina may itong supergatorio, itawag na ikatulong adapit. Third intermediate state, nagkantong mga kalag sa nangamatay na, nga naghinusol sila silang mga sala, una sila namatay, kunya napasay mo na silang mga sala, Brad, kunya ang ilang kastigo temporal sa sala na napasay mo na, ila pang pag-antusan dito sa lahing kinabuhi, dili sa ang ilang kastigo eternal, kay gagmay naman ilang
testigo dili angayan sa impyerno, unya isa sila matapos sa langit. Kay sa Pinadayag 21:27 ato lang ibasahon diri sa King James Cebuano version, Bugna kapitulo 21 versikulo 27, una sa makalag na yung unini yung estado, walay makasunod kaniya bisan kinsa nga mahugaw ning nagabuhat sa kalawayan ug bakak kun dili ang manay sulat lamang sa basahon sa kinabuhi sa pulbero. Bugna 21:27. But pasabot nga mga kalag na dili angay sa langit. Unya, di po angay sa impyerno. Nga, mo nang ikatulog ka dapit, itawag ang purgatorio. Dito sila magbayad sila mga kastigo temporal silang sala, pagalinisan silang ilang kalag, di kan sa pinaagi sa espirituhan ng kalayo. Mo nang itawag ang purgatorio, unya, itudlo gina sa kasulatan o sa Iglesia Katolika. Karumbrad, ako pangutana niyo, Brad. Kanibang kahimtang sa purgatorio, sama ba niya sa kahimtang sa impyerno? Nagingon man, silot mong yapon ka na. Unsa man ka na, Brad? Unsa may atong ika... Unsa may atong ikasultin? Kabayan niya na, Brad? Kabayan ko na nga pangutana, Brad Palin, niya, unang muna to ang impyerno. Akong ipasiuna ganina na kastigo sa impyerno, kastigo eternal. On eternal punishment. Lala sa Judas, Kapitulo 1, Versikulo 6-7. Mingo sa kuso sa Judas, ugang mga manunundang awala magbatong sa rin nahunang kahintang, kundi ling agabiyaan ilang ilang kaugalingon ng puluyanan, gibutang niya sa matalikala na walay katapusan sa ilalong sa kangit-ngit ngadto sa paghukom sa dakong adlaw. So mga yawa, mga datang spirito, gigapo sila sa talikala, Brad Malin, dali sa kong gibasa sa Judas, Kapitulo 1, Versikulo 6, okay. Talikala na walay katapusan ilalong sa kangit-ngit hangtod pagalis sa paghukom sa dakong adlaw. Ng mga kalag ng espiritu sa mga taong nautan sa versikulo 7, mingon sa kusul sa Judas, ingon sa Sodoma o Gomora o sa malungsod na nagalibot kanila na sa ingon ni nga paagi na nagtugyan silang kugalingon sa pag-igilawas. Punod kita sila na usa ka panigingnan na naganto sa silot sa kalayo nga walay katapusan. So ang impyerno, pihok ayo nga kalayo nga walay katapusan. Kapan ang purgatorio, sa kung di pa si una ganina, ang silot dito, kastigo temporal, kung limitado lang, sigun sa ilang kastigo temporal nga ngayon silang kalag. Nagisgutan si Brad Malin sa kasulatan sa 1 Korinto, Kapitulo 3, Versikulo 15. Sugdo na to sa 13, no? Kapitulo 3, Versikulo 13 at 15 sa 1 Korinto. Ingon si San Pablo Apostol, ang buhat sa tagsa-tagsa, iga padayag, kay iga pahayag kini sa adlaw. Kay pinaagi sa kalayo kinigi padayag ug ang kalayo gayud mo'y magasulay sa buhat sa tagsa-tagsa kun unsa ang kinaiya niini. Kung ang buhat ni bisan kinsa nga nagatukod sa ibabaw niini magapadayon, siya magadawat og tumbas. Kung ang buhat ni bisan kinsa masunog, siya magantos sa kapilian. Apan siya maluwas, walay sa payan na ingon nga pinaagi sa kalayo. So doon na pa'y kaluwasan, pinaagi gyapon sa kalayo nga makaulay kanila silang kalag. So kalayo dayon gyapon nga Brad. Kalayo gyapon. Pero may kuan lang kagawasan. May kagawasan, may kaluwasan. Dili hangtod-hangtod ang ilang pagantos. Dili hangtod-hangtod. Muna na kong dipendensya. Okay. Pero ang kainit sa kalayo, managsama ko, no? Ngunit sa mga tulugo, Brad Malin niya, managsama ko ng kainit o kasiga sa kalayo sa purgatorio. Pero muna kita makatuloy ko, dili na magsalig yung ingunta nga, sagdi lang, habit ang purgatorio. Kinoon na. Malangit man naghihapon ta, di mo. Sige lang tayo nagpabadlong sa kalibutan. Masa na, sa'yo po nauna. Makalingkawas naman tayo giyapon ta? Oo, makalingkawas to, pero pagantos ito, grabe. Ah. Oo, niya, diag, atong basahon din ang sinulat sa atong isuon nga si Brad Sok Fernandez, nga naghisgot siya din sa libro ng Katinawan, siguro nagdala mo sa'yo ka diya, Brad. Ano niya ako yung Katinawan diya? Oo, may tulong sa purgatorio. Nga, mao niya ang paghisgot sa mga teologo nga katoliko, mga balaan sa karang panahon, may tungod sa silot sa purgatorio. Ngingon diri sa pangutana, unsa may giingon sa mga santo sa Santa Iglesia, may tungod sa kasakit sa purgatorio, sa pahina sa 61. By the way, kini sinulat niya ang Katinawan 1 sa pagtuong katoliko ni Sok Fernandez, itong amigo nga national advisor na to, Brad, sa Catholic Faith Defenders. Ang tubag diri sa pahina 61-62, kanayon, matod pa sa mga doktor sa Santa Iglesia, ang usa ka minuto nga pag-anto sa purgatorio, ingon na sa kagatos katuig ng pag-antos, pastilan, Brad Malin, sa'yo ka nga, kung sa day ko ka, minuto nga pag-antos sa purgatorio,
Samo sa usa ka tuig. Usa ka tuig na kapag antos dinis kalibutan. Sakit kayo kana? Sakit gyapon kaya ni Brad. Oo. Dili na ma sayon, sayon. Dili sayon, sayon nga makumpiyansa ta. Oh. Si Santo Tomas de Aquino mingon, ang kainit sa kalayo sa purgatorio sama gayud sa kainit sa kalayo sa impierno. Ang paghidapat na ini sa tong kalag labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga labing mapait nga kasakit dinis sa yuta. Si San Cirilo sa Alejandria mingon, labing mayo pag-antos sa tanang mapait nga kasakit dinis kalibutan. Hangtod maabot ang adlaw sa panudya ay sa pagpuyo, bisan usa lamang ka minuto dito sa purgatorio. Sinuda. Mo lang. Di gyud ta mukunyan sa makatuliko nga magpasagad lang ta nga total kamatay na ako, manuoy ang Ginoo kay hustisya man siya. Manuoy ra gyapon ang Ginoo, di ko na itambog sa impierno, ipaagi lang ko ng purgatorio, magantos ko bahal ang dugay sa purgatorio. Pero ang purgatorio di ay. Oh. Silot lang gyapon diay na. Silot niya. Sama ra gyapon sa impierno pero may kalawas, may kagawasan lang. May kagawasan lang. Sama sa atong balaod sa gobyerno. Uh-huh. Kung gamay lang sala, gamay ra pud. Gamay ra pud ang silot. Kung oh. Dakoy mo sala, natural silutan jud ko. Oh, husto kanya. Judge man na. Oh. Ang Ginoo judge man pud. Matarong sila maghukom. Nya, katong giingon nimo Brad na na sa kasulatan sa Lucas kapitulo 12 versikulo 47-48 ningon si Kristo mismo ug kadtong inupuna nga nahibalo sa kabubuton sa ngagalon ug wala magandam bisan nagbuhat sumala sa kabubuton pagabunalan ug daghan apan siya nga wala mahibalo ug nagbuhat sa mga butanga ngay sa manghampak pagabunalan lamang ug diriyot ug bisan kinsa nga gitagan og daghan daghan ang pagapanilngon kaniya ug kanilang itugyanan og daghan daghan usa pang pagapangayoon sa Lucas 12:47-48. So okay. Agad yun sa nabuhat po sa tao kay pananglitan ba nga mga ang sa katao una siya namatay na iligsan ba nun siya sa sakyanan okay. Yun, nakakawat lang siya po sa kapandisal alang-alang masag ato siya itampog sa impirno dili na dili patarong na magkukum ang Diyos siya na patarong. Kung pasod nun sa slangit so malas pinadag 20-27 di sa may makabisan labing jotay di sa pandisal na ikawat di gid ang ngay sa langit oh. So doon nag-dicto sa purgatorio. Hindi sa bulalan ito sa purgatorio, napuupod ka ito eh. Pandisan lang po yung kawat. Gamay raman. Oo. Pero, ay, Brad, nasa eh, basta ka, utana na ko ni Brad nga. Kanina, dungog na ako ni Soban nga, uban ba nga, dili na ito, sama sa itong simbahan, katulik ko ba, Brad? Oo, sa mga light religion. Wala mo ko yung mabasa nga purgatorio niya sa Biblia, Brad. Litra po litra wala yun. Uh-huh. Matupan nila, sa akin nadungog. Kung ako usaw, wala po sa kumukakita. Nga doon ay purgatorio nga mabasa na ito sa Biblia. Kung sa may kapahayag niya na, Brad. Oh. Kung naamog yung purgatorio mga kaha, pwede ba imong basahan sa Biblia, pinasikat sa Biblia, o referensya ba, kung sa diya. Uh-huh. Okay ba? Mayo na nga pagkata na itsong malin nga. Kay nga no lagi ko no ang katulog kong ingis sa katulika, di man mabasa litra po litra sa Biblia. Hmm. Muna nga itong tubag ni Ana, sa Biblia nga si Buano in English, wala na. Kay siyempre, gikan nila sa Latin nga purgasyo. Purgasyo. Yeah, purgatorio sa Espanyol. Oh. Pasabot, purgatorio dapat linisanan. Unya sa mga kalag. Pero ang kasulatan, bisan din sa Biblia, nagtudlo ka na to, Brad, nga dili lang sa mabasa litra po litra, kundi sa gitudlo sa Diyod nga kamatuoran. Sa 2 Corinto 3:6, muning pahayag na po sa Pablo, sila isip sila ang mga ministro o magtutudlo sa bagong tugon ang ilang giya o ang ilang tamdanan may itong basihanan. Mingon si San Pablo sa pagpamahayag sa 2 Corinto 3:6, nga siya usab ang nagbuhat ka ng mga igo ng mga ministro sa bagong tugon. Dili sa litra, kundili sa espiritu. Kaya ang litra nagapatay, apan ang espiritu naghatag o kinabuhi. So, doon na yung gitudlo sa Espiritu Santo nga makamaturan sa kasulatan. Hindi mabasa litra po litra. Pero doon na diha. Na, diha. Sama niya ng pulong Biblia. Nga, wang makamabasa din nga pulong Biblia. Oh. Gawa sa cover. Doon sa tubangan. Nga na yung Biblia. Pero sunod sa teksto. Kapitulo versikulo. Wag yung mabasa din ang Biblia. Bala ang kasulatan. Niya nag-refer para sa Old Testament. Kung nag-isgot sa bagong tubon. Pero ato niya po silang tubagon parte ni Ana kung mangita yun silang pugos o litra po litra. Nga ang prinsipyo Brad Malin sa kasulatan sa paghubad sa unsa gitudlo nga kamatuoran base sa gitudlo sa mga pari sa Nehemias kapitulo 8 versikulo 8
Ngayon ini din hing gisulti sa Nehemias kapitulo 8, bersikulo 8 ngadto sa city. Ug si Jeshua usab si Bani, ug si Serebias, si Hamin, si Akub, si Sabetay, si Odias, si Masias, si Selita, si Asarya, si Josabed, si Hanan, si Pelea, ug mga Levihanon, nagpasabot sa katawahan sa kahulugan sa kasulat sa kasuguan, ug ang katawahan nanindog silang dapit. Ug ilang gibasa diya sa basahon diya sa kasuguan sa Dios sa matinaw gayon. Ang ilang gipasabot ang kahulugan, mao ka sila nakasabot sa gibasa. So gawas sa gibasa, dunay mga pare na nagpasabot sa katawahan sa kahulugan, mo nang katawahan nakasabot sa gibasa. Oh. Unya karon anhin ang taron kay duna man tay Biblia nga gikomentaryuhan sa mga pare nga but pasabot nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Ang komentaryo sa pare dili lang sa litra sa sul sa teksto, kundi lang komentaryo sa pare. Kanang litan bad malin dinhi sa Dos Makabiyo, ato ning ukbo ning Tagalog Bible ni Monsignor Abriol, Jose Abriol, sa Dos Makabiyo kapitulo 12, bersikulo 42-46, mao ning atong mabasa diri sa mga Makabiyo. No? Ato lang ning ukbon ang kasulatan nga gihubad ni Monsignor Abriol, usa ka pareng Katoliko. Ni ato sang basahon ang teksto, niya basahon atong yang komentaryo sa ubot. Sa ubos ang iyong pagpasabot. Gingon diri sa Dos Makabiyo 12:44-46, sapagkat kung hindi siya sumasampalataya sa muling pagkabuhay ng mga mabuhal, ay magiging isang bagay na kalabisan at walang kabuluhan ang pagdalangin sa mga yumao. Bukod dito ay kanyang pinahalagahan ang napakagandang gantimpalang nakalaan sa mga nanamatay sa kabanalan, at ito ay isang isipang banal at kalugod-lugod. Iyan ang dahilan kung bakit nag-alay siya ng handog dahil sa kasalanan sa kapakanan ng mga yumao sa kailigtas nila sa kasalanan. Unya, gi-explica sa pari Sobos, kaya doon na may pagpasabot sa nabasa sa kasulatan, verse 46, isipang banal at kalugod-lugod, patutuo tungkol sa dugma ng muling pagkabuhay ng mga yumao sa katunayan ng purgatorio at sa pagdalangin sa mga patay. Klaro kayo. Klaro kayo. Naagya pong diya ay purgatorio, naagya diya ay pulong purgatorio. O naa sa Biblia, ipasabot sa pare? Hey, dili lang nato tamdan ng mga kaigsunan nga sa kabiblia atong pasikaran, doon na po yung mga version nga sama na ng mga references na mabasa man po nato ng mga kaigsunan. Basta di nato, di po nato ka na ikalimod. Doon na di ay. Ato lang nga, kita manggul mga uban atong mga igsoon ba nga di gyud layan mo sabot ila puda, pero katong angayan yung sabot angayan jud siya mo mutuki kun unsa kun duna wala ba di ba yung naman brad ohos to gyud okay yeah, kun dili ta magpakisayod sa uban atong mga magtutudlo watay mahimo dili man ta maka ingon sa atong Ginoo ningon man nga wala kay mahimo kun wala ako kanimo so magpalaban gyud ta sa among Espiritu Santo. Posto. Dili lang kita sa atong mismo, sa atong kagalingon. Kita, mantigo na ta, hanas na ta, maayo na ta, kinsa ba ta sa atong bangan, sa atong Ginoo? Oh, gusto ka, Brad Malin. Binuhat lang kita. Oh. Diba, Brad? Mao yun. Okay. Kaya kasagaran so, sa uban, ang ilang prinsipyo, Biblia lamang. Biblia lamang. Mas lang itulad na magtutudlo. Kita na ang tayo buhing matutudlo, Church Magisterium nga. Oh, mao na. Pinanguluan sa satupapag sa mapag-ispuhan ng kaparian. Oh. Tinood, sakto. Kay, muna mo po sila nga, sila matuod, kita po, natural, may hapotang matuod. Pero, siguro, kita, nasayod na tag-unsay, klaro yun, huwag sila po, gapwa, giyon-ingon po siguro. Papunta masayod niya na, ila po na, kato po na eh. Nga karong brad, may akong usang pukutanan ni mo, di ba, ang impyerno, kalayo mong giyak kani purgatorio, I mean purgatory. Kalayo mong giyak po na brad. Doon na mo pinabasaan sa Biblia na si Kristo niingon, si Kristo mikunsad sa mga minatay. Di ba ang minatay? Purgatorio ma, o kalayo man na, o silutanan ni kunsad sa mga minatay. Dayon, nagwali siya. Unsa man tong dapita, impirno baka to o purgatorio baka to kay ang Ginoo natural Ginoo na siya di ginaya siya mo sulod sa gingharian sa impirno natural sa langit yun siya kay
Diyos man siya. Unsa may mukit pahayag niya na, Brad? Oh, may na, Brad, nga pangutan na. Unya, husto na kainana sa atong credo sa mga apostol. Nga nagtuo kita nga human si Kristo mamatay ni kunsa doon na siya tulog-adlog-tulog kagabi dito sa kalibutan sa mga patay. Gisbutan na din sa kasulatan sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18 ngayon sa 20. Nagkanayon din sa bagong kasabutan ng sa mga balita Biblia, si Buwan ng New Testament, kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa itong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala ka nato ngadto sa Diyos. Gipatay siya inyong tao, apan gibanhaw inyong espiritu. Ug sa inyong espirituhan ng kahimtang, miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Diyos, samtang siya mapailubon nga nagulat kanila sa diha nga sinuwi naghimo sa arka. So doon ay usaka dapit nga gisgutan niya Apostol San Pedro, so kung ibasa ka ron, Brad, sa 1 Pedro 3:19, bilangguan sa mga espiritu kung mga kalag sa mga tao ang masupilon ka na ito sa panahon ni Noe. So mga patay ni silang ilang kalag o espiritu na tanggong kung nabalhog, nining bilangguan na. Gitawag ni sa mga church fathers, mga amahan sa Iglesia Katolika, o limbos paternos, kung limbos patrum, limbo of the fathers. Kaya itong mga patriarka, sugod ni Abraham, nila ni Adan Eva, tanan na itong mga kaliwatan sa Israel kanadto, hantos sa panahon ni Juan Bautista, natanggong pa dito kay sirado palagi ang ganghan sa langit. Kaya mo si Kristo sa Juan 3:13, wa pa nakasaka sa langit kundi ikatong anak sa tao nga nanaog ikan sa langit. Juan Kapitulo 3, versikulo 13. Kaya wa pa malagi mabuksi ang langit pinagi sa pagula sa dugo sa itong Ginoo sa Kalbaryo. Kaya diri po disulti po niya sa Hebreo 9:22, disulti ni Apostol San Pablo, sumala sa balaod, hapit ang tanang butang ginluan pinagi sa dugo. O wala pa'y sala nga gipasaylo, gawas kong giluan kinigdugo. So, butpasabot nga pagkamatay ni Kristo, gisangyaw niya dito sa mga kalag na nabilanggo dito sa pesuhan, nga pwede sa nila ito pagkahulugan nga purgatorio kay gitanggong pa man sila din, wala pa man sila gipasun sa langit. Unya, gipahibalo ni Kristo ang mahitungo sa Ebanghelyo sa mga balita nga naula nang ang dugo dito sa Kalbaryo, abri na, bukas na ang portahan sa langit, ug mahimo na silang mabuhi sa mga buhi ang Diyos. Sa unahan din, higingon sa Deribrad Malin, sa 1 Pedro 4, versikulo 5-6, apan maghatag sila ug husay silang kogaling ng gato sa Diyos, nga andang paghukom sa mga buhi sa mga patay. Kini ang hinungdan, nga noong maing balita, giwali usab ngadto sa mga nangamatay na. Matong si Kristo nagwali dito sa ubos sa bilangguan sa mga espiritu kung kalag. Nga gihukman sa buhi pa sila, ingon ngang tanang hukman gayon. Kini giwali kanila, aron silang espirituhan ng kahimtang, mabuhi sila ingon nga buhi ang Diyos. So, gingon ni Kristo nga, abri ng langit, makauba na sila uban ni Kristo nga doon sa taas, pagkayab na sa langit sa ikatulong adlaw nga nabanhaw siya. So, niya itong panahon na, sa pagwari ba rin ni Kristo niya ito, sirado pa ang langit niya? Sirado pa, kay wa pa man siya makayab sa langit. O pagkayab niya, iuban ni niyang mga bihag ng mga kalag, diya na gisulti ni Reverend Malin sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 8, ingon din sa kasulatan, kay nag-ingon ng kasulatan, sa pagkayab niya, but pasabot ang atong Ginoong Kristo, ngadto sa kinitasan, nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. Hindi mga bihag mo itong mga kalag ng spirito na nabilanggo. Okay. Sa 1 Pedro 3:18-20, 1 Pedro 4:5-6. Salamat kayo, Brad, sa inyong pagpahayag. Siguro, ang atong mga kumpisonan karon na naminaw o nakasabot ng taas sila sa ipayag sa kongiksyon na si Brad isa po Alvin, Gitamundo. Gitamundo. Brad Alvin, Gitamundo, sa pag-usapod ka Cebuano, taga-Cebu ni siya. Karon niya sa diri, gumikan sa una namong pagkwandi ni sa TV, television, TC, TV Incorporated, ang una na itong mga igsoon, silang Brad Baug, si Brad Poli, wala naman, busa kami, kami na usabang ni Poli sa ilang dapit. O, niya, muna niya kami karoon ng adlawa. Kay mga igsoonan, purgatorio man kabayan nga itong gisgutan o kalag, nana sa pila yung pangutana sa akong igsoon, nga si Brad Arben, kay siya may medyo nasanas pa kanako. Niya akong pangutana usab kaniya, sa pagkamatay ba sa tao, silutan ba dayong diha-diha o pabuton pa ba ang general na silot sa
Ginoo ko sigon sa iyang nabuhat. Unsa may imo ikasulti niya na Brad? Wala ba si Lot dayon Brad o dia ba dayon sa iyang pagkamatay? May lang pagkunta na ha Brad no? Gusto na niya sibo sana sa itudlo sa sibang katoliko nga kahuman sa tao kamatay, diya dahil ang hukom. Either kung buutan siya ng kalag, hingpit, madiritso siya sa langit. Nga, kung namatay siya sa estadong sa salang mortal, madiritso siya ng kalag sa impirno. O kung di sad ang ngayon sa impirno sa langit, mawagi po purgatorio. Kay giingon ni San Pablo Apostol sa Hebreo 9:27, ug sa ingon nga kini ginatudlo lang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa, ug sa tapos nini ang paghukom. So hukman din ang tao human si kamatayon, matubang siya sa Ginoo. Nga sa 2 Corinto 5:10, giingon diri ni Apostol San Pablo lang gihapon. 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 10. Apan labaw sa tanan but kitang magpahimot kaniya bisan dinhi sa tungpuluyanan o didto. Kikinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron niya ang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa kay kaniya, sumala sa nabuhat mayo dautan dinhi sa kalibutan. So doon ay hukom tinagsa, una tong hukom kinatibukan kung katapos ang hukom nagmalin. Okay. Unya, pruiba na sa Ebanghelyo, sa kasulatan yun nga gisulti ni Kristo, sa San Lucas Kapitulo 16, kay numdum ka bradmalin katong sa kadato si Divis o si Lazaro o sa kapubre, namatay sila, mo nang gipahibalo sa kasulatan ka na to, sa ilang kaagi, kasaysayan. San Lucas Kapitulo 16, versikulo 19, ngadto 31, ang dato si Lazaro, sulti ni Kristo, atong Ginoo, mingon siya, may usa ka dato nga nagsunob sa labing mahal nga bisti, nagapuyo, nga luho kayo. May usa-usab kakabus nga ginlag Lazaro, kansang lawas sa lukop sa mga nuka, o pagadadun siya ngadto sa bultahan sa balay sa dato. Base na lang kakaun siya sa mga mumho, na mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Bisan ang mga iro, manuhol mutilap sa mga nuka. Unya namatay usab si Lazaro, o gidala sa mga anghel, ngadto sa kiliran ni Abraham, dito sa kumbira sa langit. O ang dato usab namatay o ginubong, o nag-antos pag-ayo dito sa hadis. O niya miyahat siya ang nakita si Abraham dito sa layo o si Lazaro sa iyong tupad niya. Busa misinggit siya ng tukang Abraham, Amahan, kaluyin taon ako kung ipadala si Lazaro diri, aron itunlo bang iyong tudlo sa tubig o pagbugnawan ng akong dila kaya nag-antos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. So makita na ito din nga tinaw kayo, Brad Malin, nga pagkamatay sa tao, itong daotan, doon ay silot dahil. Doon ay silot dahil. Sinutan dahil nilang kalagwal ang ipaabot pa rin sa tapos sa hukong. Sa pagigan sa pagkamatay, nakakuan ba ka na, Brad? Pilakadlaw ang espiritu o kalag silutan sa pagigan sa pagkamatay. Doon na baga idea niya na, Brad? Sa may imoy ka? Oo, sa kasulatan, gihisgutan din nga sa adlaw sa kamatayon sa Hebreo 9:27, human sa kamatayon, hukman dayon. So diha dayon. Oo. Kung pasabto na to sa tinawhanon, base diri punto bista sa kalibutanon, mo kayong tanan ng adlaw. Doon ay specific date sa adlaw sa itong kamatayon. Oh. Pero bantay na to, Brad Malin, nga sa laing kalibutan, sa kalibutan sa mga patay, labi na sa punto bista sa Diyos, kaya siya, o may sinugdagway katapusan, ang iyang adlaw, eternal. Kung wala ganyan piho nga adlaw within 24 hours. So, lahi ang pagtanaw dito sa punto bista sa langit, lahi sa dinisulta. Gisulta na ni Apostol San Pedro sa 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18. Ato ning basaho ning Biblia sa saksi ni Huba, kaya may nipagkahuba din eh, sa 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18. Dilihin noon, padayon ka mo sa pagtubo dahil sa dilitakos sa kalulot o kahibalo sa itong Ginoong Kristo. Ngadto kaniya ang himaya karon ug hangtod sa adlaw nga dayon. So ang adlaw sa Ginoo adlaw nga dayon. Wag yun ay specific day nga within 24 hours. Wala gyud ibutang ang specific date. Oh, gani sa 2 Pedro 3:8 sa taas sa 9, alang sa Dios ang usa ka libo ka tuig usa lamang ka adlaw ug ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig. 2 Pedro 3:8. Sa usa ka adlaw sa tao, usa ka libo ka tuig sa Dios. Oh. So di takapiho yun nga, kung ipo na itong 24 hours, basta gisulti sa kasulatan, adlaw sa kamatayon. Di mo yun, kalikayan na ako, Greg, doon na ba yung mga lungiyong ba? Na kuno, sa pagkamatay sa tao, sa tulog adlaw, ang kalag kuno, mabanaw, silutan, una pa silutan, sa tulog kasama sa itong Ginoo, diya sa iyong pagkamatay,
iba tulo mo kaadlaw siya sa sa lubnganan tulog gabi. Yun anak ko no. Una pa sinutan ang kalag. Hukman ang kalag. Imo man ang mga hulungiyon sa uban nato mga igsumba nga wa pay kalibutan kay niya na brad. Oo. Sa may insakto ba nang ilang ipanulti o sa diya sa 40 dias ko no sa pagmapangaji. Sa ay doon ako ng mga sa lupina, no? Multo ko nung yung minana ko. Sa ito, pinigun na siya. Pinigun na sila nga. Nagpabati. Nabandaw na. Nagpadamgo. Nagpadamgo. Yun na sila nga. Naalagi si Kuha. Ano muna. O sa may atong kwananabi, kasubyot sa atong nakaigsunan nga. Libog pa gano'y nga. Hangtod ka ng panahon na. Ang kalag ko, no? Walay specific po kayo nga sa itong sa ilang tulokadlaw, 40 dias, kumans pagpangadji ko, no? Unsa may sakto ah. Nindot kay nang mga pangutana no Brad Malin unya ako nang gibasa ganina sa Lucas 16 versikulo 22 sa nahitabo nga namatay ang makililimos siya gidala dayon dito sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham wala dato usab namatay pasabot na nang adlaw ug gilubong dito sa sa Hadis ginahat niya ang mga mata sanglit nagaanto siya sa kasakit busa dili sama ka sa tong ginuskiso kay katong sa 1 Pedro 3:19 bikunsad siya sa nangamatay kay mamatong limbo sa mga karang tao. Kay doon naman siya katuyuan pagsangyo sa Ebanghelyo nga naabri ng langit, madala na sila. Mintas ang mga patay kita, sama na to, magtutuon ni Kristo, mamatay kita sa agas itong pamatayon, paghukman na yung kita. Kung buutan kita, madalisos langit. Kanya, kung di sa tangay, mga pagpurgatorio. Muna sa purgatorio, badmalin, doon na pekay gayunan nga makaampo kita, managimu kita 40 dias, novena sa kalag. Okay. Kikitudlo siya sa kasulatan. Iyon na din na. O, iyon na. Nadili nga 40 ka literal kaadlaw na nagsuri-suri ang kalag. O, dili di ay. O, ang atong pahinungod sa pag-ampu alang sa kalag. Ang 40 o ang 9 kaadlaw. O. Pagpaabot na siya ang pag-upong. Okay. Kaya, di man kabubuto sa Diyos nga human sa kamatayon, ang kalag-kalag, ang mga kalag, ang espiritu sa mga tao, magsuri-suri pa kay kung sa may buhaton din nga, hindi naman sila din, kanang huwag naman sila ilawas, huwag naman may material. Wa na idapit sila diri sa kalibutan kaya ang ilang lawas namatay naman. Correct. So adto na sa lain kalibutan. Kalibutan sa mga patay. Inana din ang hukom sa atong Ginoo. Oh, diha. Sa diha yung mukman di kita. Dili ingon nga tulo ka adlaw magbuhat pa. Dili ka abutong patong pila ka adlaw. Oh. Sumala sa atong kaigsoon nga malibog pag iyon hamtod karon. Oh. Nga ini ka kamatay sa tao, mabanaw sa katulog kaadlaw, sama ng Kristo, sa iyong pagkamatay, nabanaw siya sa katulog kaadlaw, dili, di yun na. O, na yung pabiling pagpulinta kaadlaw. Di mo tasama ka niya. Dili man kita sa Kristo. Di mo ta Kristo, di mo ta sa Kristo, di takabot. Iyan mo ng pagbot. Mao. Mao nga, ang iya ang ato din, pagkamatay, mong teksunan, sa pagkamatay na to, diya dahil hukman kita. Laay po itong general nga hukom. Laay po. Alang to sa kinatibukan. Kinatibukan nga hukom. Ikaduang pagbalik na niya, last judgment na siya. Busa, kinanglan yung kita mga katawan, magmatarong lagi kita kay doon na paday laing hukom. General, last judgment, ato pa, wa na usob. Wa na usob. Ikaduha, last judgment na siya. Ikaduha, okay lang. Kuman naman siya sa primirong paghukom, kaluwa mo balik siya muna yung last judgment busa kita mga binuhat sa atong Ginoong Hesukristo angay magkita magmatarong unta umuna nga kita magmatarong gayod kay binuhat man ta niya ni mo siya ako balaan man magpakabalaan usab kamo ingon siya na sumala sa Biblia na sa 1 Pedro 1:15-16 mauna siya unya Brad Malin kaning mo dugang tanga ang atong maigsong mga dili katoliko ningon sila nga wa malipulos ang mag-ampo patas patay ko wa na kuno tay kalabutan sa maigsong na dagan na pugna dunggan na brado dagan na pugna dunggan na brado pero anong kumuri akay lagi kay di pa ko kaya hanas kay ining bansay kay ining Biblia medyo nagatuon pa ko munang siya na lang akong yun itugyan iya ako itugyan yang tanan sa pagtubag sa dos makabiyo. Ako itong ibasa ganina, Brad, Kapitulo 12, versikulo 42-46, nga giingon diha nga balaanon o mapuslanon gayod ang pag-ampo sa mga nangamatay na aron sila kabadbara o mahatagad kapasayuan ang ilang mga sala. Sila nga nangamatay na. Sa 2 Makabiyo 12, 46.
unya kanang makabiyo although na dawata dawata bermalin sa tumig suma puti sante nga inspired Bible na ang makabiyo kay sa Deuterocanon man na wa man na nigara sa tong Ginoong Kristo sa mga apostol. Oo. Wa man nilagingon nga dili importante ang suma sa makabiyo. Oo. Hinuon nila panggiligon o gitudlog yapon sa tong Ginoo nga dunay pagampo alang sa mga patay. Si Apostol San Pablo nagbuhat na ng pagampo alang sa igsoon nga namatay na nga si Onesiforo. Asa mabasa sa 2 Timoteo Kapitulo 1 versikulo 16 ngadto sa 18. Una giampo niya dinhi sa versikulo 16 ang panimalay ni Onesiforo nga nagbangutan ng tawo nga gibiyaan na silang amahan ni si Onesiforo. Sa 18 giampo na diha ni San Pablo Apostol ang kalag mismo ni Onesiforo. Ato lang basaho no 2 Timoteo Kapitulo 1 versikulo 16-18. Kaloyon nun ta sa Ginoo ang balay ni Onesiforo kaysa nakadaggan siya naglipay kanako ug wala maulaw sa kong talikala kundili sa diri pa siya sa Roma. Ipangita niya ako sa makugihon gayon ug iya akong hingpalgan. Sa 18, hatagan unta siya sa Ginoo ug kaluoy na itong adlaw ug nahibaluan mo ug maayo ang daghan sa mga butang na naalagaran niya sa Efeso. So naginumdum diri sa puso sa Pablo sa nabuhat ni Onesiforo sa buhi pa siya nga buutan kuno kaayo gi welcome sa gidasig dito sa Roma. Itabangan pa siya daghang kayuhan pag-alagad kaniya kini si Onesiforo nga maayo nga magtutuo. Misilbi siya malagad kag puso sa Pablo. Sa kamatayon ni ampo si San Pablo Apostol 2 Timoteo 1:18 taluyan unta siya sa Ginoo sa adlaw nato sa kamatayon. So dunay pagampo alang sa mga namatay na nagmalib. Oh, muna po yung wala sa mga isulbi tama masagmuyo sila po na ano nga ampuan pa man ang patay na kung sa Biblia kinang landi na lang kanong ampuan kaya patay naman na dali na na makadungog ko no daghang kitiksto ba malin gawas sa itong dusto ito yung uno di na makawang na brad atong pagampo sa kapatay di makawang sugo ganina sa Diyos sa Epeso 6:18 gingon din na po sa Pablo Epeso 6:18 uban ang bugkos sa pagampo o pagpangumuyo sa tanang panahon diya sa Espiritu o managtukaw sa bugkos sa pagpalayon o pagpakiluoy alang sa tanang mga balaan. Hmm. Sa Espanyol nga Bible ni, Spanish Bible, sa tanang mga balaan, todos los santos. So, doon na sa kasulatan, alang sa tanang mga balaan, Epeso 6:18, todos los santos. Sa Tinagalog na siya. Tinagalog ni, sa Pilisayan, todos los santos. I mean, Spanish. Todos los santos, ato pa, all saints day. All saints day. Okay. Tanang mga balaan. So, doon na doon na di pagampo. Oh. Dili di makawang ang pagampo sa usa ka Katoliko sa mga patay. Oh. Mas mausik pa siguro katong nga matay nga wala gyud ampo eh. Mo ni klaro nga pagusik-usik sa oras. So, mao gani. Pagtungina sa atong kaluoy ngadto sa mga patay. Oo. Oh. Unya sa Ruth Kapitulo 1 bersikulo 8, Brad Malin og sa Ruth Kapitulo 2 bersikulo 20, ingon diri pagsultis kasulatan. Unahon ta ni basa ning Ruth Kapitulo 2 bersikulo 20. Kapitulo 2, versikulo 20. O si Noemi, miingon sa iyong binalayi. Binulahan siya ni Huwa, nga wala magpahilayo sa iyong kaluoy niyagtong mga buhi o sa mga nangamatay. Oh. So ang kaluoy sa Diyos, dili lang sa mga buhi, kundi sa mga nangamatay. Usap. Ruth 1:8, magyap mong gisulti din sa kasulatan. Lumakaw ka, iyong si Noemi, pauli ang tagsakag sa kaninyo nga to sa balay sa iyong inahan. Si Huwa maluoy kaninyo, sama sa inyong gihimo sa mga patay o kanako. So doon lang yung kaluoy lang sa mga patay, di kaysa mga buhi lang. Lumusto ito ang mga Katoliko nga maghimot ang kasulugan, pahinungod sa kaadlaw, sa tibok tuig, alang sa mga nangamatay na, nakalag sa purgatorio. Usa na kamayong abuhat, itudlo yung sa kasulatan, magmalin sa karantugon sa bago. Naadi ay mga eksunan. Doon ay takong pasiyanan sa Panginoon sa Diyos. Naadi ay kapasiyanan na ito. Oh. Dili na ito ikalimot, gigsulti naman, gisaysay naman sa tuigsun. Napunta nga dili na ta magduwa-duwa sa pagtuon niya ng pag-ampo sa kapatay, dili makawang. Dili makawang. Nga din po sa 1 Timoteo 2, 1 nga 2:4, ingon siya po sa Pablo, ang pag-ampo alang sa tanang mga tao. Na, tanang ganing mga tao isgutan. Tanang tao ganyan. So, di pasabot nga, alang lang sa mga buhi, may labot patay. Sama sa tanan, sa mga dili Katoliko. Oh. Ingon din sa Apostol sa Pablo, busa nagatambag ako, una sa tanan, nga ang mga pagpakiluoy, mga pag-ampo, mga pagpangamuyo, o mga pagpasalamat, pag-abuhaton, alang sa tanang mga tao. Alang sa mga hari, sa tanang nga nasa kagamhanan, aron magkinabuhi kita sa mausay, o malinaw sa bugos ng pagkadyuson o kaugdang. Kay kini maayo o nahimutan sa Diyos, nga itong manluluwas, nga nagatinguha sa tanang mga tao, nga mga luwas. 1 Timoteo 2, 1 at 4. 2, 1 at 4. Oo. Okay. So,
gusto mong gudang Diyos ng tanong tao maluwas, ya, maluluyon man siya sa mga patay, di lang sa mga buhay. Munang angay sa kita mag-ampo, yun, mga pangamuyog pakiluoy, alag sa makalag sa mga nangamatay. Ito yung sa kasulatan. O kanipong, kwan ba, Brad, kanipa ang pagdihog, di ba, sa mag-iapon niya sa itong pag, kwan sa sakit sa ay sa tao nga masakiton o kamat-kamat yon ihilog sa masakiton diba pwede ba maapil gyapon sa tong kanson Brad sa tong tima ron maapil gyapon oh maapil gyapon kay kabay man gyapon ni sa diho kabay man gyapon sa pata sa kamat yon o sa masakiton masakiton kay gyapon god giskuta na mo kining kabayan sa diho sa lana una sa tanan Brad kaning diho sa lana unsa maning lana nga gigamit unsa maning anong lana man gyud gamiton o lana ba na nga pareha sa gyapon nga lana sa uban natong ngayon nga gigamit o lana ba ni nga balaan unsa mang lana ni Brad nga gigamit alam sa atong nga ngayon nga masakiton nga hilmat hilmat yon sa ibita nga mutawag bitaw tag pare nga dunay ang hilmat yon diri dunay masakiton na mo mutawag tag pare di ba dayon mingon ang pare nga kinang nang hilugan siya sa maong lana unsa man kining lana gigamit sa atong kaparehan o ating pahayag ka ni Brad sa itong mayigsoon nga wakon masayod kung sa may ikasulti ni Munini Brad bahay nila na ha nganong kanyang magigamito na to? Oh, sa Marcos Kapitulo 6 versikulo 13 balayan sa iyo sa mga apostol magitudlo sa itong Ginoo Brad Malin nga dihugan og lana ang mga masakiton ug sila naghingilin og dagang demonyo ug na naghaplas sa lana sa dagang masakitong tao ug nag-ayo kanila. Wais hutay diri kung usang klasis lana, pero kung basihan nato sa karangtugon ang ginadihog yun nila nga lana ginagamit, kadtong lana nga olibo, kung olive oil. Magito ang lana nga ilang gigamit na nasa Exodo Kapitulo 30, may tungkol sa lana nga igdidihog. Lana nga balaan nga igdidihog sa Exodo Kapitulo 30, versikulo 22-25. Og buhaton mo kini nga lana nga balaan nga igdidihog sa kasya lima kagatos pinasubay sa siklo sa balangkuluyan ug sa lana sa oliva. Buhaton kini nga balaan nga igdidihog lana nga oliva. Exodo 30:24-25. Balaan din nga igdidihog. Oo, balaan nga lana mo ng santa lana. Muda hindi na ito katingadan mo bang ting soon, mamayo, kapan uban po. Dili yun siya. Pagbot mo na ginugiya po ng uban na mamatay yun siya. Pero siguro, maluwas ka ito siya, Brad. Oo. Oh, maluwas kayo na ikapasiluan sa sala. Okay. Amun na isutan ka po, di ako nalibog ba? Di ba ang pagpasaylo sa sala, mauman ang kumpisan? Oo, oh, gusto. Oo, niya. Ano man po nga, doon na kuno, ang lana kuno, mas maghilog kuno sa lana, maupod sa'y makapawala sa mga sala, ang mortal. Tinur ba ka ni Brad? Oh, atong tubagon na ng kasulatan atong patubagon sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 14 ngadto sa 16 ingon ni gisulti na po sa Santiago kung na dunay nagbasakiton kaninyo ipatawag ang mga pangulo sa iglesia aron magampo alang kaniya. Okay, ang masakiton di naman taon sa kampo sa pugalingon kay usahay gani kung matos sa naguban wala'y buot aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana matungla na sa oliva. Ang maong pag-ampo na inubanan sa pagtuo, pasabot ka itong pag-ampo sa mga pangulo, kung mga ansyano, kung pare sa iglesia, makaayo sa masakiton, o ang Ginoo mo pahuli kaniya sa maayong panglawas, o mo pasaylo sa mga sala. Klaro kayo. So klaro kayo sa kasulatan nga, pinaagi sa gibuhat sa mga pangulo, mga obispo, pagdiyog sa lana sa mga masakiton, na pasaylo ang sala. Kung pagkabuhat mo sa Diyos, katong magiging unbrad, pwedeng mauli siya ang iyang lawas. Pero kung kabubuto sa Diyos, kukuha na siya, adlaw na siya kamatay. Santiago to Brad Santiago? 5, 14, at to sa 15. Okay. Yan sa 16, busa, pagsugiray ka mo sa inyong mga sala, o pag-ampo alang sa usag usa, aron ka mo mga ayo, kay pag-ampo sa tawang nga matarong, dakog kay muan. Okay, na di ay, masangad na ay, mabasa na itong kiksunan sa kasulatan. Sa kasulatan. Yan sa kaminto, ginisahilog sa masakiton. Mode na nga. Ang gitudlo sa iglesia. Ang uban na itong mga kiksuna nga, ubang sikta ba, Brad? Wala man ini, Brad. Saan naman na napagkuha na ito nila, pagkuha nila na, Brad, nga kung doon na ilang sakit, saan naman na nila pag ampuan na nila o sa may ilang ikakon na kasahan. Nasahid ba po kanini, Brad? O wala kayo nasayaran ka ba niya? Okay, ragya po na. Parang ako, huwag nasayod ka. Pwede na itong masaysay usahab sa itong mga kiksuna nga televiyos karoon. Pwede ba?
Kasagaran mo sa mga dili Katoliko, Brad Malay, kay wa man sila gyud sakramento nga gitukod sa tong Ginoo sama ning hilog sa masakiton. Gani pito man ni kasdagkong sakramento nga gitukod sa tong Ginoo. Sumala sa bagong tugon ug gitudlo sa Iglesia Katolika. Unya ang ila man gani duhara ang ila kasagaran, bunyag ra og kining kalawat. Oh, ang uban di pa saktong pagtudlos kalawat kay simbolo lang kuno nang panog bino. Oh, simbolo. Ang uban dili sa kanito linan sara. Oh. Ang uban, gamit mo kalawat ko nung kung ilang gigamit, mga biskwit o nakamatikod man kung kunya na. Itos na kong bino. Sa akong, daily man yung katingala, nga doon naman yung ko'y bata nga lain sa kong reliyon. Pero di po kung saway niya, kaya iya po na, may katungod man po siya. Gani siya, usan na siya kapastor karon. Pero wala akong saway sa iyang gitindugan karon nga laing tinuhuan. Laing tinuhuan. Kay puro man kami may pangisip, may utok man ko, may utok po siya. Iya po na. Dili na, dita mag-daot sa itong isig katao. Ang ato lang, magpahayag lang ta sa kamaturan. Ang ilan ang malindili sakramento. So, wag yung sila hilog sa masakiton na sama sa Iglesia Katolika nga makapasahilog sila. Tinuhuan. Kung maghilog-hilog mo nga ni sila, ilarap ila, na. Ila. Pero dili sakramento, dili ito po siya. Gikan yun sa Diyos. Gikan yun sa Diyos. Kay ako niya na lang ito isgutan yung bahin sa matuon ng iglesia. Kaya sunod na mong isgutan, mong isunan. Semana po. Matuon man ng iglesia. Kani, usam mo siya po ni Katipik sa atong pagtuo. Kani, among isgutan ka ron sa mga kalag o purgatorio. Kay lagi, adlaw, hapit naman ng adlaw sa mga minatay. Minatay. Mauna nga, among isgutan ka ron bahin sa minatay. Pero sa sunod, among isgutan kabahin na sa iglesia. Pagsugod kita sa iglesia, kung ang iglesia matuod, ang matuod ng iglesia, o hantod kita maabot sa ubang pang mga tima, diligid kami mo pahawaan ni lugar, kung o papawaan mo gani kami o dili, mas maayo gani kung dili. Karon kami makapasabot gayod sa mga katawan. O, ato mapambitan sila. Mapambitan na to. Ang uban nga wala pag yun, masayod sa matuod, kamaturan. Una mga kaigsunan, na niya kami karon din eh, aron pagpatinaw sa ato mong kaigsunan nga wala pa masayod. Naapunta nga sa matag hatag sa teksto sa atong igsoon nga si Brother Alvin nga inyo usap isulat sulat na aron kamo pamalandungan o basahon sa inyong Biblia. Kung tinuod ba gyud ang gibasa wa sa gabasa-basa ra po siya dire. Kadi po tinuod. Kinahanglan aron mo kumpirma na to. Atong isulat ang mga teksto o dayon atong basahon. Tinuod gyud ay aron kita makapadayag at tinuod yun ay. Oo, husto. Unya, diba? Kanag-adlaw sa mga patay, Brad Malin, naan sa kasulatan sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 1 at 3. Ingon si Haring Solomon nga sa kamaalam ng hari, Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 1 at 3. Ang maayong ngalan, labi pang maayo ka sa bilinhon nga lana. Ug ang adlaw sa pagkamatay, kaysa adlaw nga natawhan. Labi pang maayo ang pag-adto sa balay nga kasubanan, kaysa pagadto sa balay sa nagkukumbira. Kaya ka naman ang katapusan sa tanang mga tao, ugang buhi magatipig ni niseng kasing-kasing. Klaro kayo nga labi pang maayang kasubo ka sa pagkatawa, ito mo sa kasubo sa panagway sa kasing-kasing, himong malipayon. Okay. Sumaayo pa kunong paghandom sa mga nangamatay na, pasabot ag dili sa pagkumbira ng kalibutan nun, kundi dito sa kasubanan paghinundom sa mga nangamatay. Sa to pa, ang sa pag duaw na to sa minteryo patay sa patay kasubanan din ni Brad kasubanan paano ba na ginato mga igsoon Brad ba dili gyoy katingala na ako ba di sa among silingan nga doon naman gyoy kasubanan kunuhay ano bang sa ilang pagkasubo kanta-kanta manoon sila sa mga kanta nga dili po ang angay sa minatay maayo ba kinilang gibrat buhat Brad Katoliko manoon ta di ba daw di katingala po sa mga isunan nga doon sa tayo mga isunan nga Katoliko nga subahay usabing labi ng atan nagdisco pa sa minteryo o nagkanta-kanta nagpa na mga music nga inom-inom gasugal unta kaning sugal unta sa patay dili unta ni maayo pero di man kalikayan, nga naamang yun, may utang ng tao, may kagawasan man. Ako, makasaway ang tako niya na, anong utanga, apan, di man takahimo, pagbadlong sa tanang tao, kaya doon na po sila kagaling yung prinsipyo, doon na po sila kagaling yung gitindugan, doon na po sila kagaling yung balaod, busa,
ako mahindahay lang ko sa akong kaugalingon nga sakit kayo ilang gibuhat. Oo, oh, gusto. Sakit alang sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy gabuhat ka na to. Diya sa nga sa kasubanan unta inay maghatag tag pag-ampo alang sa patay. Gusto ka na. Maghatag man unta mga sugal, di man na makapaluwas sa tao. Oo. Ang sugal. Wow. O ang pag-awit-awit nga dili pud maayo nga kanta bugubog di unta na kay patay man solemne unta unta ka na. Agay unta ta mamalandong sa kinabuhi sa tao nga namatay. Diin siya sa kayuhan niya o sa kadautan niya nabuhat. Di ba, Brad? Tingnan na? Husto, Brad Malin. Okay. Niya, gidili na sa Iglesia Katolika nga imis kay maghandum ta sa mga nangamatay na ang ato hinong ibuhat, nagpakita na itong pasundayag sa publiko sa ato mga bisyo. Wow. Kaya di nabuhat sa kanang Kristohanon nga matuod kay sa Kulusas, Kapitulo 3, Versikulo 5, gani may dili na sa puso sa Pablo. Giingon diri sa Kulusas, Kapitulo 3, Versikulo 5, ato ning basahon ang maing balita Biblia kay tinaw diri o yano kay pagsulti ni Apostol San Pablo sa Kulusas Kapitulo 3 Versikulo 5 ningon diri busapat yan ninyo makaibog ng kalibutan ng anak ninyo sama sa pagigilawas kalawayan kaulag atong kilibgon ang kahakog kay ang kahakog sa kapaagi sa pagsimba sa Diyos Diyos unya din sa versikulo sa Episo Kapitulo 5 Versikulo 3-5, giingon diri, adin hilang tamubasa sa Galacia, Kapitulo 5, Versikulo 19-20. Giingon diri, buhat kini sa unod, ang isgutan din eh. Sayon kayo pag-ila sa buhat na itong nagsunod sa tawhanon kanaiya o buhat sa unod. Makita kini diya sa malaway, hugaw, gilas sa mabuhat. Ingon man sa pagsimba sa Madyos Diyos o sa pagpamarang, makita usab dia pagdinumtanay pagbingkil-bingkil sa kasina sa kapungot sa kakog sa pagkabayin-bayin pagkamasinaw pagkapalahubog pagkamatuyamon sa lawas ng pangandoy uno uban pang mga buta nga sama ni ini nga gipasidan nung kamo karon sama sa kong gihimo kanadto ang magbuhat ni ini mga buta nga walay dapit sa ginhera sa Dios buhat na sa unod bad malin kanawa paghubog-hubog paglulinghayaw dinha sa interyo nga imbis kay magsaulog ta maginumdum og mga hatag pagampo og pagpamisa sa mga naglipay-lipay noon naglipay-lipay na hinuwa ni akong gisgutan ganin sa Ecclesiastes City unong atos test dili maayo nang magadto sa kumpira hinuwa nga kalibutanon oh, mas maayo gid maghandom gyud sa mga sa patay. Patay. Oh. Okay dili lang di ay sa pag kalipay-kalipay ning atong ikuan ni kay naman dong kay igsoon bitaw mga igsoon ato nga ang ilang paghandom sa patay kalipay man noon oh. Ngayon, gahubog-hubog, wala sila maging una-una na katong ilang mga ikson na namatay, muta, ilang hatagan sa pag-ampo. Dili, dili ang pag-inom-inom. Uh-huh. Pag-ampo, muta, ang gikinanglan sa minatay. Usapot, kaya itong kaning uban bitaw mga kiksonan na itong doon ay mga ladhalad bitaw. Uh-huh. Apil mag-iapon ni sa itong tema karon ron, ng pag-aladhalad sa mga minatay. Naapa mag-iapon ni mga practices karon. Doon ay mga halad-halad, di mong yapon natin ikatingala ka na, kahit lagi, wala, masaya lang atong uban mga egsoon, kaning paghalad-halad, iya ba kini sa Diyos o iya ba kini sa kaaway sa Diyos? Sayop ng paghalad-halad, Brad Malin, no? Iklaro kini sa kasulatan na gidili na, na mabasa sa Deuteronomio Kapitulo 26, Versikulo 14, nga ang tao sa Diyos, ngunin ni buhaton, ako wala makakaunin sa kong pagbangutan, wala ko usab kini isalikway sanglit mahugaw ug wala ko usab kini ihatag kun ihalad alang sa mga minatay kay nagpatalingog ako sa tingog Jehova nga akong Dios ug nagbuhat ako sumala sa tanan nga gisubo mo kanako Deuteronomio 26:14 so gidili na Brad Malin nang gidili gyud ang pagdalad oh muratag nagsimba si Dios Dios ana di na doktrina og supak gani sa doktrina sa Iglesia Katolika kay kanian tugod Brad dili mo katingala nga kami gabuhat po minya na. No, di tao. O ako masayo, yung masala dito. Oh. Buhat dito sa espiritu nga dautan. Oh. Nabda na ta sa oras, Brad Malin, kay isignal na ta sa itong teknisyan, pero wala ta mo tapos sa itong pebalo, gatong interesado makapalit o katilawan uno o dos ni Sok Fernandez, doon sa tayo mga Biblia nga Baligya, Cebuano, o Tagalog o Ginenglish, text lang mo, kung pwede saan mo mangutana, tubago na mo yung mangutana may tungkol sa doktrina, sa akong cell number, 0910-594-4024. Akong usbon, 0910-594-4024. Hangtod sa sunod nga Domingo, sa mga oras, alas 7 at 8, makikuban kami kaninyo.
unya daghang pasalamat kang Mayor Teves sa iyang Vice Mayor o sa atong Station Manager si Rocky Rubio o sa atong amigo nga buutan kayo si Brad Victor Neo nga nag-uban ka na to karon. Daghang salamat o may buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.